Usa ka dakong leatherback sea turtle ang girescue sa mga mananagat human kini aksidenteng malambod sa ilang pukot samtang nanagat sa South Ubian, Tawi-Tawi. Ani report. Maayong pagkalambot sa usa ka pukot kining usa ka leatherback sea turtle nga anaa sa baybayon sa barangay Bohe, Tabawan, South Ubian, Tawi-Tawi adlawng Domingo. Matud pa, aksidenteng natrap kuno kini sa pukot sa tulo ka mananagat gamit ang ilang usa ka bangka sa laod kadlawon sa maong adlaw. Sumala sa uploader kinsa residente sa maong lugar, gidala na lang sa mga mananagat ang maong pawikan sa baybayon aron matabangan nga matanggal sa pagkalambod sa pukot. Apan wala pa nila kini gibuhian. Leatherback na turtle accidentally na-trap doon sa fish net nila. So kaya nung natagpuan nila, parang nanibago din naman sila sa itsura ng leatherback turtle na to, kaya dinala nila dito sa bahay. Matud sa Community Environment and Natural Resources sa Tawi-Tawi, nakatagda na nilang i-check ang maong pawikan sa labing daling panahon aron mahibaw-an ang kondisyon ni ini una buhian pagbalik sa dagat. Kailangan tayo ang magtingin sa kanya. Si nandoon na yon, nadala na nila sa community. So I think na kailangan natin mag-take ng opportunity din na para ma-record din natin si turtle na yon na maaari maging record yun sa lugar natin. Kini matud pa ang unang higayon nga dunay natala nga usa ka leatherback sea turtle nga na-rescue sa maong probinsya. Usually, for the entire province of Tawi-Tawi, ang nakikita natin yung hawksbill at saka yung green sea turtle lang. So itong leatherback, bibihira, although based on some storya ng mga residents doon na meron sila nakikita. Pero wala tayong na-document ever since. Padayon gyapon ang DENR sa pag-awhag nga dili pasakitan ang maong klase sa mananap agig pagtuman sa Wildlife Protection and Conservation Act. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.